Hello, maayong adlaw, maayong gabi mga ka-DJ, mga ka-listeners. Kumusta na kamong tanan di ano? Hinaot nga naata sa maayong panglawas o kapiskay. Karon dahil mga ka-DJ, atong ipadayon ang sumpay sa Layla Libat. Part 4 na ta mga ka-DJ, mga ka-listeners, no? Pasensya kayo nga nadugay-dugay kong upload sa sumpay. Ang paningkamutan nga, kada adlaw kung maka-upload sa Layla Libat sa nang sunod sa drama, pasensya yung kayo nga wa ko ka-upload dayon sa mga sumpay sa drama. Inausahay nga busy ko niya. Inausahay, hinay ang internet. Pasensya kayo mga ka-DJ ha, mga ka-listeners, no? Karon dahil niya ang sumpay sa Layla Libat, part 4. Salamat kayo mga ka-DJ, mga ka-listeners, no? Sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Layla Libat, part 4. Gimugna kini maong sugilanon aron dili pagtamay sa atong kaigsunang PWDs. Kun dili paghatag og paglaom nga dili babag ang kalahi nimo sa uban aron kabuoton mo ang bangaw sa kalampusan. Kinsay imong pangan? Sa pinaklas ng pagkasulti, sir, ako si Miss Triple L, kun Layla Libat. Libat gyud kang tinuod? Tutuki ako mga mata o makita nimo ang duha ka dagway sa kamatuuran. Okay. Dawat ka na. Sakay na sa auto. Mapasigarbuhong idalit kaninyo sa RMN Drama kining sugilanon Layla Libat. Huy! Libat ka! Ayaw pag minaldita! Ano man naglibat ko? Dili ko tao? O sa bagad? Duha ko sa imong tanaw? Isunto ko ni mo! Naugawa, oy. Usa ra man ka sa kutanaw, maong bullseye. Hoy, Layla! Laya si Ribaya, oy! O gano palayason man ko nimo? Tungod kay wakay angay nga magpasupasoy ning mansyon, kay libat ka! Hoy kasad, Venus ginamos. Amo ning bay. Busa, bisan libat ko, may katungod ko magpaso-paso dinhi sama sa saka prinsesa. Usa ka binuhat nga nagpasaan sa usa sa labing bugaat nga kasakit ang pagbiay-biay gikan sa uban. Apan bisan pa niini, mibarog siya aron ipakita nga dili siya lahi sa uban nga gitawag og normal nga tao sa katilingban. Layla Libat. Sugilanon nga sinuwat ni Maria Gina Vidal sa direksyon ni Ray Bores. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Recording editor Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas Ricky Garing. Laing dalit kanato sa RMN Drama Layla Libat. Karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Layla Libat. Saan ko sa imong tanaw? Oh, kasabot man ko ba? Nga ubos sa kay mo pagtanaw na ako. Pero okay rin yun ako. Basta, di lang ko ni mapasakitan. Di lang ko ni masuntukon, kusion. Unya, ibulig maayo. Okay na jud na. Mangutana ko ni mo ha. Pagutan na lang. Nasa man na? Mituogid ka nga anak ka ni Tito Luis ito? O nagpahimos lang kasi gayon? Ha? Kulaan ko rin mo sinultihan. Abi na ko, arang-arang na imo pamati na ako. Oh, di bang gud kalikayan nga magduda ko ni mo? Kalit lang gud kag tunga sa mong kinabuhi. Makasabot sa gyud ka nako nga naanad ko nga ako ray batan usbay. Og maong nagduda ka nga nangilad ko, mao ba? Pero dili na imposible, di ba? Oh, kung nagduda ka, sultihi ako amahan ana. Oh. Sige na silang mata nimo. Lain sad kaayog imo lang na pasagdan dihang imong gibati nga naglain na. Ipabuhagay na sa kong amahan. Ines pa pang nagduda ka nga dili ko niya anak. Isuga gid mo no. Oh, ako noon, homo ka man ko istoryahon ba? Di man sab ko mamugos kung di mo ganahan ako. Kay naanad na ka nga daghan ang dili ganahan mo no. Oh, jud. Pait ba kay ning kinabuhis libat? Puno ba yatas pagtamay? Mao day nga mibagat na ng naong mo. Dili na ka mo hilak. Oh, baga namang gidindaan ako naong. Ang malas lang,
ang mga tao maglagot na ako. Okay, yan na magyud ta. Manglahos na sa kwarto ni Papa na. Kung gano'ng malahos ba dito? Ano ni mo siyang sultihan? Sa imong pagduda na ako. Manangilad lang ko. Ma'am Terry. Yan ang duwa. Sila si Rickson o si Laila. Ang abogadong importanteng moabot karon di ko. Oh, ha? Ngano kang nalangan man siya? O, man. Sa desisyon niya. Mulahos na sa kwarto, Papa? Ha? What? Naunsa na sab mong duha? Ay, Nganong nakubot na masab mo? Tita, ako kuan. Angang, naduda magunsya nangilad ko, ha, Tita Terry. Niya, kanang Sir Dex, pauniha, nagduda siya. Mauto nga ako siyang giingnan nga. Kanang patuon ni Papa, aron sultihan si Papa nga nangilad ko. Kay posible bitaw nga nangilad ka. Ayaw sa pagsultihan na Rickson. Na naman na si kamatuuran nga siya anak ni Monica Albor. Nga napaangka ni Sir Luisito. Mas mutuo ko kung ipaagi ninyo sa DNA test. Rexon, naunsa ka ba? Nayabag ka naman anang pangigini mo? Kita, kinahanglang ma-check siya ba ngayon? Kay daghan na kayong mangingilad karong panahon na. Wasap tingali na siya mangilad Rickson. Ito, Si Sir Luisito, may dawat man dahil niya. Ha? Anong ako lagi? Dili mo ko kadawat niya nga parente mi. aw, tingalig ikaw ang dili na mo paryente. Hilom! Oh, lo, ano masuko man ka? Ikaw ang dunay issue din, Kay kalit ka lang ito nga. Husto na! Husto na, Rexon! Unsa man ka? Mangita ka gigubot? Gusto ka ba nga tangtangan ta ka sa imong allowance? Da, Tito! Ay, sa gugulgaan na dito, Ayan mo, Ako mo ito imong panangga. Naunsa naman noon nga. Natuan naman sa milapan ining Layla. Wa ko'y gilabanan. Gisanta na lang ka kay misobra ka na. Ay naglabara ang imong obahin kang Layla. imong pon, Tita. Excuse me. Hello? Attorney. Anak ka na sa gawas? Sige. Sugatan ta ka. Bye. Hoy. Kamong duha. Ayaw mo paghimog isina din hiha. Kay niya si Attorney Militon. Sugaton ako siya. Laila, Sir Diggs, nakauna sa imong kwarto. Naidigoy. Nahibaw ka kung nga nung ni ang abogado ni Tito Luisito? Aniya siya ron himo una ang last will and testament ni Sir Luisito. Bahinay na? Oh, o ayaw pag-expect nga bahinan ka kung imong awayon si Laila. mauna. Ako ba yay anak? Uy, ipangambog Say soda sa inyong kwarto. Soda mo. Huwata nga ipatawag mo, okay? Ay, hala, oy. Yan ang abogado ni Sir, ni Papa Luisito. Kabalo ra ba kusbot pasabot anang testament? Mao man na ang kanang katigayunan. Kulbaan ko da. Unsa kay may tabo na ko din hino? Binlan ko ka ako ni Sir Luisito. Pero, kakulba sa sulting Rickson, oy. Kabalor ba ko ng DNA? Saan na lang kung ipa-DNA test yung ko ni Sir Luisito? Booking yung ko. Bahala na niyo, Total, di masala ko may anhi. Gidara man ko Sir Diggs din, Siya kibasulong sa tanan. Kinahanglang maklaro gud ang tanan. Kung si Layla, maubag yun ang anak ni Tito Luisito. Kinahanglang iya yun yung ipa-DNA test. Naunsa mo sa ni Tita Teresita, Bidiritso naman sa dawat anang libat. Ma'am Tere, ganina naman kang nagbarog din sa gawas ultahan sa kwarto ni Sir Luisito. Wa ka kapuyag barog diya? Aons man? Magdako dinig lingkurana nimo? No, ayaw na. Importante gyud nga mahibaw ko sa ilang gipanagsultihan.
Di man sab tingali marabi ang abogado kung noon sa iyang ipanagsultihan mo. Husto ka. Pero tikoy, kinahanglang andamon ni mong daan si Laila. Ha? Nakasabot naman tingali ka sa gusto na kong ipasabot. Anay kwarta, dad-asya kaon, og isulti na niya ang tanan. Yes, Ma'am Teresita. Nga namang po eh. Kulbaan jud. Kulbaan kong mayo. Laaya ko din mamakak di tao yun niya dato atong ilaron. Lahira jud kayo. Maputlan man kakuliog ani. Putlan jud kog liog ato Rexon kung masakpan ko nangilad lang. Ay, kagang. Nasad ni ay. Nga naman ko eh. Di man ta ko kuratanon. Dagan pauntol lamang ko bisan tuktok na lang sa puntahan. Di man gid mawas ako na nag-iingon ni Rexon oy nga tinitest. Hey, kadali! Kinsam sa kanina nuktok ay. Sunod na ako. Manglakaw ta. Dali. Hello, Bimbo. Oy, anong niyam ka sa amo? Da, gisapot lang ko sa bay. Gisugat sa kog yaw-yaw ni mama dito. Anya, unsa na may resulta sa inyong sabot sa libat? Oh, okay na. Unsa okay na? Ready na si siyang party. Madayon gyud ang rockstar team. May nahuna-hunaan ko. Aron mas moaligri ang maong party, Bimbo. Well, unsa man na ha? Venus? Asa man ta, Sir Diggs? Mamalit ko no haytag gamit nimo. Ha? Ngayon kuduhay man? Atik-atik na rin na, Sir Diggs. O, ang tinuod, mag-meeting ta. Meeting na sab? Anhata ng halo-haloan mag-meeting. Kinahanglan ako makumbinser si Tito Luisito. Nga ipaagi gyud sa DNA test ang pagdawat niya nga anak si Laila Libat. Dili sa taon na mahimo eh. Nga ang libat ra nga mga mata ni Laila ang iyang himuong basihanan sa iyang pagdawat ini. Karon, iniglakawan ng abogado. Makiksulti ko ni Tito Luisito. Day, kalderita ako, ha? Kalderita. Kinilaw ako, day. Ya, daghan na sili, day, ha? Unsa man dyan ito meetingan, Sir Diggs? Hulbaan na sad ko ang meeting da. Iwan ko ni mo do. Laila, kinahanglan nga may baw ka na sa tibok na kong plano. Unsa? Kay unsa man gid tibuok ni mo plano, Sir Diggs? Laila, naningkamot gid ako nga ikaw ang ilong anak ni Sir Luisito. Aron ikaw ang binlan niya sa iyang katigayunan. O paghuman, imo kaming bahinan. Ha? Ay unsa man gid ni salidaha, Sir Diggs? Laila, paminaw, ang tinuod wa kay salida. Anaa ka sa mansyon, aron mangilad ka. Unsa? Uy, unsa ko taon na imong gipanulti, Sir Diggs? Paminaw, ipatuo talang ka nga reality show kining imong papel karon. Pero ang tinuod, anaa ka sa mansyon, aron ilaron gyud sa Sir Luisito nga ikaw ang iyang anak nga nawa. Ha? Okay, babit ako, anak. Kay drama na ko niya tuwagod. Oo, lagi. Pero, ang tinuod na mong tumo, maong na masunod kit nimo ang katigayunan ni Sir Luisito. Unsa? Mao gid na ang tinuod mong papel, Laila. Waon ang katigayunan ni Sir Luisito. Ug kung makuha na ning nimo, imo ning ihatag namo. Namo? Buot mo ipasabot ka doon na kay kasabot? Kinamo, good. Natural nga doon ako'y kasabot. Pero dili mahimo, dili mahibaw nga makaila ka. Di mahimo. Maulay ibutan si mong rahunan. Nga doon na kay bahinan sa katigayunan nga imong makuha. Kana, mao kami. Kinsa lagi taon mo? Ako lang ang mamahimong magpaila nimo. Busa tumana lang ang atong sabot karon. Ha?
kay kung mikawas abogado. Tulo na makakapi ang gida sa katabang dito sa kwarto ni Tito Lucito. Seryoso na gitingali kayo ang ilang istoryahan. Ay. Oh, ang cellphone. Si Venus. Hello, love. Naunsa naman ang libat diha. Wala na siya mugara og maayo diha nga nakahimo gid siya kagubot sa tumalinawong kinabuhi. Venus, relax lang. Dili mahimong gubton karon ang libat. Ngano man? Murag, ipahiluna na ni Tito Luisito ang iyang katigayunan. Busa, dili lang muna nato surang-surang muna ang libat. Ganahan lang uta ko ma-share nimo sa kong huna-huna sa party anang libat. Manawag ra ko ninyo. Oh, migawas ng abogado. Wata lang akong tawag, ha? Bye. Attorney, di ka ba manihapon din? Ito dalang ka sa gawas. Tuwan na si Tita Teresita pa yung sa kawas. Kailangan makasultimis dito. Wala ko Sir Dix, uy. Kuyawan mo ko di ako pagpangilad. Sus, dato ba kayo na akong gilad? Patay ko, ana. Ayaw ka lang yun ta, ang imong papil. Bala nag-unsa may tabo. Ayaw yun pag-angkon nga nagilad ka. Total, tinuod pansad kang libat. Pero, nahadlok mo ko sa giingon ni Rickson nga. Ipa-DNA test ko. Unsa? Mao ka nang gisulti sa kanahan? Mo lagi. Ipaunsa naman ni mo si Sir Dix nga. Naduda magin siya na ako. Tuod dako tuod nga hulga sa atong plano. Kini si Rickson. Na, kung magpa-DNA test yun ko. Aw, impasta na nimong plano, Sir Dix. Oh, kinahanglan nga dili ka ma-DNA test. Unya, mapugnan din na ni mo si Rickson. Makagot. Kaayo na bengkulataho din bata. Ayaw lang sa pangulata, Sir Dix, uy. Sa daay lang na siya. Ipaunsa man na nimo, naa naman na siya. Tinalo na to po na to sa Sir Dix, uy. Oh, sige. Pasagdan na lang na to na si Rickson. Pero ikaw, kinahanglan nga andamon gid mo ang imong kaugalingon sa pagdawat og minilyon. Ha? Muna akong madawat? Minilyon? Yes. Tungod kay milyonaryo ka ng amo. Ha? Kanang among amo ba? Milyonaryo na. Ingon na ba sila, si Sir Diggs? Kanang basta makagunit kag minilyon, no? Kay mamilyonarya sad ka. Mao ka na. Mao, yun. Pero, gikudbaan mang po, uy. Og unsa? wala man ko na konsensya ni Sir Luisito, Sir Diggs. Ay. Ha? Hindi, ay. Ayaw, yun anang hunaw na. Layla, ayaw, yun. Dili ka angay nga makonsensya. Mawa na siya sa di madugay. Mamatay na si Sir Luisito. Ang importante paminaw, ang importante nga mabinlan kaniya sa tanan niyang katigayunan. Ug unya, bahinan minimo. Bimbo, beer Naunsa naman ka, Venus? Palhubog naman kay ka? Kuan, dili na ko mahimutang. Basta, mao na tag akong gusto. Kinahanglang mahimong katawanan si Laila Libat sa adlaw siyang welcome party. Unsa magibuhaton nimo? Tanawa lang niya. Magpogi na lang ko alang siyang party. Kana gyud. Ay lang ko na niyo kawayan si Laila. Kiwagin mo daganan ana. Diliunan ako si Awayon. Pero, kinahanglang mo hilak siya sa adlaw sa pagpaila niya nga anak ni Tito Luisito. Murag na tug nice dito. Rickson, ikaw din na. Gikapoy ka dito? Wa man. Dali. So, dire. Kumusta naman ang imong pamati sa imong lawas dito? Niya. Hapit na gyud ko mamatay, Rickson. Oh, dito. Ayaw sa pagsulti ano eh.
Kumusta naman mo si Layla? Nagkasabot ra mo. Mauna nga akong pangayuan og sorry, Tito. Unsa? Nga naman. Ambot ba, Tito? Nagduda mo ko ng bayhana. Nagduda ka ni Layla. O, Tito. O unsa may kidudahan mo kang Layla? Nagduda ko nga fake siya. Unsa? O, Tito. Fake. Fake. Di lang ko gusto ko nga ilaron ka. Nagduda man ko nga mangingilad siya. Unsa? Pasayloan ko dito, ha? Pero naluoy lang ko nga naghuna-huna nimo. Mao nga mas maayo nga maniguro ka na lang. Kung sa masay katambag nimo nako, Rickson. Kinahanglan magpa-DNA test mong duha si Layla. Tagka na kayo ang mangingilad karong panahon na dito. Nahibaw ko. Concern ako nimo dito. Salamat, Rickson. Ako nang huna-hunaon ang imong tambaga. Sige dito. Unsa? Imong gitambagan ng imong tito Luisito nga mapa-DNA test sila si Layla libat? Mauna, love. Kinahanglang mawa ka ng Layla din sa bahay. Good. Angay lang. Ikaw lang ang angay makasunod sa tanang katigayunan ni Tito Luisito. Maubitaw nga minus-minusan una nato ang atong laag, ha? Kay mo concentrate una ko sa opisina. Saman, nasabta na ba nimo ang imong purpose sa pagpailang anak ni Sir Luisito Layla? Oh. Wala mo ka magtingog yan. Nahadlok lang ko, Sir Diggs. Dili ka angay nga mahadlok. Kay gidawat ka naman ni Sir Luisito. Pero, mo nalagi ito kong problema lagi. Ang ako lang ko niya kung ipa-DNA test. Kana ang likayan nimo. Nya, malikayan nila kanang pagpa-DNA test. Matuod sab no. Magduda usab si Sir Luisito kung dili ka magpa-DNA test. Hala, uy. Labaran sa kong Sir Diggs, uy. Okay. Ayaw na ka na kuno na. Atin man lang yun. Atin man na pag-ayaw si Sir Luisito. O likay ang pagpa-DNA test. Ay, mula ho sila ko sa kwarto. Maguna-una pa ko sa buhaton, uy. Sauna ko na DNA test. Ay, salamat. Nakasud ko din hingawa pakitiis mga kontrabida. Diyan mo ka. Rexon! Yakas kong kwarto! Kakuyaw giniwag matasan! Gawas nito ay! Uy, tubaga akong pangutana. Di nga gikan? Ganong utana man ka? O sa man ka ako kang papa? Hindi ka niyo papa, no? Bata mo kayo. Guwapo. Paghuwad sa dibdaygon ka, uy. Pero gaba ni mo. Di lagi kagikan. Bisan diin ko gikan, wa kay katungod ng mangutana. Kay di ta paryente, dili pag ita suod. Nahibaw ko, Layla. Nga doon na kay daotang plano ni Tito Luisito. Pug ka na, ang di na ko tugutan. Hilasan ni mo manulti, uy. Mura sa kagbuutan kita, ida. Tani mo masakit man kagmaayo nga ni ako. Anak gug ko, anak. Natural niya gug ko. Usbon ko, Layla Libat. Dili mahitabong mutuo ko nga ikaw ang nawang anak ni Tito Luisito. Oh, kung nagduda ka, pagitaglay babae nga libat dito sa amo o sa ubang lugar, o ipakita ni Papa Luisito nga mao niyang anak, o pwede ba, mugawas ta ka, kay ako ni kwarto sa pagkakaroon. Gawas na! Usbusad! Sige, taguwi lang yung maayo ang tinuod ni mong kurlor. Kay ako giding palutawon, Layla Libat. Lam! Pagtungan na ay. Salamat, pasilaan!
Murag badutlan na magyukoy ni Rickson, oy. Pero, saan man nina ako? Nahinayag naman ko pangangkon, oy. Nga ako ang anak ni Sir Luisito nga libat. Uy, mapriso, magitingali ko ini, oy. Pero, kung mapriso ko, apil gisla si Sir Digoy. Ala, kinsa yung kato yung giingon, no? Gakaoban niyang bahinan ako sa kung masunod. Digod. Ma'am Teresita, lisunan ko ka din sa akong kwarto. Na naman? Di na ko makahuwat nga mugawas ka. Total, nag-amping ko nga away makakitang katabang sa kong pagsulti ni. Unsa naman ang nahitabo sa inyong panagsulti ni Laila, ha? Juan, ako na siyang nasultihan sa tinuod, ma'am. Nga pangilan yun ang iyang pagpailang anak ni Sir Luisito. Aron siya makasunod sa tanang kwarta o kaptangan niya. Maayo. Unya, unsa may iyang reaksyon? Medyo murag tunalay kamay ang problema, Ma'am Teresita. Unsa? Unsa ka na problema, Hadikoy? Mura man siya naluoy ni Sir Luisito. Nakonsensya siya, ma'am. Unsa? No, dili mahimo nga makonsensya si Laila Digoy. Kay tingalig mo sulti siya sa tinuod ni Luisito. Mao ka lang ako nabalakan. Pero may lain tang problema. Kana si Rickson. Unsay problema nimo kang Rickson, ha, Digoy? Kanang unahuna ni Rickson nga ipa-DNA test si Laila o Sir Luisito. Oh, ako na'y bahala ni Rickson. Oo. Usaw man na mo pa sa pagpugong si Rickson. Oh, basta. Ako na'y bahala niya. Kinahanglang mo hunong ng iyang pagtudak kang Laila. Hello pa! Nakoy daw prutas para ni mo. Uy, salamat, anak. Ay, well, sa pa yan. Kapayas yun ni pa. Ingon man ang imo nurse nga maayo nga mukaon kag kapayas ni hinog. Kadyo ta, hungiton ta ka ha? Ha? Uba. Kining pa. Kumusta naman ni mo pamati si mo lawas? Arang-arang naman, anak. Mayo kay ni Aka. Dako'y ikasulti-sulti. Aw, sige. Magtuking-tuking ta ba? Para nakilingaw ba? Kisa nga di tuwingan sa nagpailang amahan mo. Ha? Aw, kuwan. Si Papasito. Dol-dool man day mugngan pa. Luisito ka, nga siya Sito. Unya ako mama, si Mama Linda. Medyo na siya nagpadako nako. Huwag ka bagyod nila sultihi. Nga dili kanila anak. Ha? Kwan, wa man pa? Sige. Sugili ko si mong kinabuhi sa ilang mga kamot. Sige. Pamati pa ha. Pero, samtang mag-istorya ko, kaon-kaon sab ka dihang kapayas pa ha. Maldita gining Layla na. Nagkalibat labi ang mata. Saan ka na ako ni Bihana, ha? Ay, anong niabot pa mo gining problemahan ako, eh? Mura man og ma-out ko ini sa swerte tungod ini Bihana. Hello, love. Oh, Venus. Yung niya ka. Di ba, ging naman ka? Nga mo concentrate o na ko sa kong trabaho karon? Naayos na di mong sinultihan, uy. Dili mo ko magsamok-samok ni mo. Gawas pa. Wawad ka sa office. Di lagi ko maglangas din eh. Nialang ko kay makigsabot ko ni Laila siyang party. Unsa?
Makisabot yung Layla? Ay, oh, good. Ano bisiga man yung mata diha? Venus, sure ka na yung magpanulti? Na magkikisabot ka ni Layla? Yes! Artista sab ko, no? Anad ko na plinastikay. Oh. Okay. Okay, sa kuha ng bahina. Sige, pero huwata siya din niya. Ha? Ani lang ko dinis gawas maghuwat ti Layla libat? Hain man yung libat. Lopas taas. Nag-atiman pa ni Tito Luis ito. Unya? Ngano niyaman ka din eh? Ha? Ano mo day? Asam di ko ang ngayon nga magpundo. Panahon na karon nga ipakita nimo nga pinangga nimo si Tito Luisito. Kinahanglan mo atiman sab kaniya. Ha? Hastang di ka na lagi na ko, te, gayo na pa, oy. Kay, gigo ko daw ni pulis. Dagbadag magukuhapit, good. Ito isang tao ni mo anak oy. Kapait di ay si mong yagi-agi na buhay. Aw, naana naman sad ko pa. Isa ko magpadaog-daog, oy. Libat ako kudaan. Unya, nganlan pa dyan kong libat. Mo to akong kontra. Ako bitabog noon. Kan manungog na ako, kamang-kamang lagi. Unya, ako day ingnan. Hoy, palibat-libat lang ni. Pero libat yun ay. Pero, ayaw na yugos ba? Ang mo makabuang sa una, ha? Ay, di na ko pa ato eh. Di na ko eh. Nakasaan na ko nga, di na dyan ko manguot. Kay, lain pala niya ako magkuotan. O kinahanglang o eskwela kag balik. Ha? Uy, kanang pa. Di lang ko na eskwela, uy. Tiguang naman gug ko, unya. High school lang gihapon ko, wawaan na, uy. Ayaw ka bala ka. May itudlo kong mututor nimo. Ha? Kinsa man? Si Rickson. Si Rickson pa? Uy, di kami magpatay, ana pa. Maldito ba kay nanak ko? Yan mong gani kong giingnan nga. Mangingilad ko ko. Unsa? Nakasulti si Rickson ni Moana. Opa. Balaka mo na siya, nangilad lang ko. Aw, ako sa siya giingnan. Nga kung nagduda siya na ako, pangitawan na lang niya ang tinuod ni mo anak. Kung doon na magyulaing libat sa among dapit. Sabta lang na si Rickson. Nangigi lang na nimo. Bitaw. Pero, aron dili na siya magduda pa ba? May tingaling ipadiin i-test ko nimo pa. Musugot ka na magpa-DNA test ka, Layla. Dili na sakit. Ang kutawa man ka pa. Laayan ni mo, uy. Ikaw man lang kong katawan. Magkatawa man ko sa imong reaksyon. Aha, imo kong gibuli pa, no? Uy, unay pa. Gilam ka ko ni mo, anak. Ulagi, anak ta ka, kay libat ka. Papa sa doy, pinabundak sa day. Pero pa, kung mapiyong ko ba, gwapa ko, no? Bi kuno, piyong kuno. Atong tanawon kung mugwapa bagyod ka. Sige ha. Sige, piyong ko pa ha. Nana pa, nagpiyong na ko pa. Oh. Pa, ano nahilo man ka diha? Pa! Liwat ka mang yudi ay sa imong inahan, Lela. Ha? Liwat ka sa imong mama, Monica. Tinuod ka pa? Asa man ko dapitan na liwat? Ang porma sa imong naong kung mupiyong ka, maugid na ang porma
sa naong ni Monica sa Batanon pa mi. Ha? Uy, Uy, sorry tito. Nagsulti ba mo? Niabli ka din Layla? magawas ako ron, uy, Rexon. Sige pa, ako na nipo sa imong kinanan, ha? Sige, anak. Lalungi amang ka, Rickson. Si Layla nga akong tuyo dito. Kaya niamang ko si Venus. Magsabot sila bahin sa party. Uy, ako kayang gipangita? Ikaw lagi. Lakaw ka. Ato sa sala. Hello, Miss Venus. Nangita man kuno ka nako. Kuan mang good. Kinahanglang maandam na ang tanani sa imong party. Mao nga, magpili na taga-tire na to. Nia, nagdakog catalog. Ay, seryoso na kasi mo pagtabang na ako sa party, ha? Ako'y expert na mga party-party, Layla. Og mao nga ni ako kay mo assess mo ko nimo. So, mao na kitang final ha. Rockstar ang attire sa imong party. O niya, ako ni bahala sa invitation. Kanang, miss, maka-invite baka ako akong kailan, no? Nga kung dili. Iya mo guning party. Pero, pilian sa bintaw ng dili mga bulingit og naong ha, nga taga-squatters. Ha? Ayaw lang sad na pakauwawi sa mga bisita si Papa nimo, uy. Kay mga milyonaryo ba ang mga bisita ng amahan nimo? Ay, tuod, no? Di man din ikumbira nga para sa mga pobre, no? Kalimti na kung diin kagikan, Layla. Kinahanglan, imo na huna-hunaon nga anak ka og milyonaryo. Okay, anak mo kag milyonaryo? Mulihok sab ka sa mag-anak sa milyonaryo. Kay unsa man day lihok ka ng anak sa milyonaryo? Mag-atas nga maglakaw? Joker lagi ka ay. Siyempre, dili bala subas og linihukan kay naka-eskwela man. Lagi. Nakasabot naman kusbuti mo ipasabot. Ay, di ko mangibitar og akong bisita, oy. Dili sa tingali maayo nga dili na lagi ka mangimbitar. Mas maayo gyud ang wa ko maimbitar. Ano ba di ko managanas pagsulti sa angan ako isulti? Sige mo na. Di na lang ko mangibitar og mga bulingit og dagway kanang mga taga-squatters. Nasuko ka, Layla? Wa man. Nga nagutaw mo suko mang kube. Nga, maayo man sa na imo nahuna-hunan. Di ba? Tana ba? Sige. Ako nang bahala sa tanan sa imong party. Rickson, sa may plano nimo si mong kinabuhi. Ha? Ako dito? Plano? Kada na ba yun si Venus ang imong pangasawa? Ambot lang dito. Pero, murag, okay man sa si Venus nga mahimo na kong asawa? Kung maog ka na, inahanglang magkugi ka. Magkugi man gid ko dito. Pakutanaw niya si Sir Louie. Kugihan na kay ko eh. Maayo. Ayaw usiki ang panahon. Kinahanglang makabarog ka sa umaabot nga dili magsalig sa imong Tita Teresita. Tito, mabitan na itambag ni Tita Teresita. Dili sad mahimo nga magsalikod nimo sa imong kaayo dito. Rickson, kinahanglang makabarog ka sa kaugalingon nimong paningkamot. Yes, Tito. Maningkamot na gid kog maayo. Mo'y ibutang sa imong una-una nga ikaw ang lalaki, busa. Ikaw gyud ang mudahas sa imong pamilya, Rickson. Yes, Tito. Promise na nako nimo, Tito. Magtarong gid ko sa akong trabaho. Kuan day, Tito. Kanang unsa naman tong akong gisulti nimo bahay ni Layla? Bahin ba sa DNA test? Oo. Ayaw laglain nagsabot ang akong idea, Tito, ha? Gusto lang gid kong maniguro sa imong bahin. Ayaw ka balaga. Bitanyag na si Leila na magpa-DNA test siya.
kaming duha. Unsa? Si Layla ang misulti nga magpa-DNA test siya, tito? O Rickson, aron ko no, wa na'y magduha-duha siyang pagkaanak nako. Mao ba? Pagkalagot gid kay libat ganina oy. Nituo gid siya nga ganahan ko makikamiga niya. Giluod lang ko. Naunsa man ka lang. Ngano nang upaw man ka diha? Naunsa ka? Mura man kagwa sa mga kaugalingon. Walang mawa sa kung nanguna ang gitanyag ni Layla kang Tito Luis ito. Kayo sa man gitanyag sa libat kang tito ha? Magpa-DNA test ko siya. Aron wa ko na'y magduda. O unsa? So, sure kita siya nga anak siya ni Tito Luisito? Ambot ko nun sa iyang tubong sa pagsulti ini. Pero ako, Venus, huwag yapon kumutuo nga anak yun siya ni Tito Luisito. Kung mauna, kinahanglang mag-DNA test yun sila. Uy. Si Bimbo maning nanood. Hello, Bimbo. Rickson, hi man ka. Meeting sa itong department karon. Unsay? Bimbo? Unsa man? Nabalhin ko sa imong department? Oo. Kauban na ta sa creative department. Busa pagdali diha, may meeting ta. Okay. Padaw na ko diha. Bye. Yes! Naanagin ko sa creative department. Ayaw pagdugay ha? O lagi, mulahos na ko diha. Ingnan lang sila nga, nag-atiman pa ko ni Tito Luis ito. Sige, bye. Bye! Yes! Natuman yun ang akong gusto nga anak ko i-assign sa creative department. Hoy, Rexon, kinahanglang mahinog yun ni mong baayo yung mong oras ha. Dinigit hinon ko mo sagot nga, mapakapi na lang ko ni mo. Venus, relax. Relax lang, good. Kinahanglang magpabilib una ko ni Tito Luis ito. Aron saligan ko niya sa iyang negosyo. Hinoon. Mabisi masagos umaabot nga party sa libat. Ay, hala, uy. Wano, party ni Gyud. Kailangan sa libati, uy. Nga naman ni, uy. Kalo lagi ko ipaila-ila ni Papa ngayang anak. Uy. Ika, yan mo ka pang makailis. Hain man ang imong sapot. Kuan, naala sa kama, Ma'am Teresita. Tita. Uy, mo nang imo isulog karon sa party? Mao lagi na. Di ko ginahang musuluban na, tita. Unsa man kadiay ang outfit nga giandam ni Venus alang kang Layla, nga dili man ganahan ang dalaga nga musulob. Mga higala gidapit ko kamo sa pagpamati subang pa mga sumpay ning sugidlanon. Layla, libat, dalit sa RMN Drama.